Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasig, nagaligo sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, diwata ang mga halad ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang Maayong puntak, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, sa pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Magampot ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pag-uban, sa imong pagpanalipod, sa imong pagproteksyon, pagbantay. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa among mga hangyo, sa paghatag nimo sa among gipangayo. Alang sa imong makatawhan, niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo tungod sa imuhang pagkamatinud-anon sa imong mga saad, nga ang tanan nga mudangop kanimo dili gid nimo o Dios isalikway. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo tungod kay imo na usab kami nga ubanan, panalanginan ug proteksyonan sa amohang pagpuyo sa matag-usa namo kadapit. Salamat o Dios nga imong ipadala karon ang imong gamhanang mga anghel ug ang imong pagpanalipod, ang imong mga
panalangin sa pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. We declare blessing sa matag usa. Amahan Dios nga makakagahom. Nga sa amo karon nga panag-uban, imo na usab kaming panalanginan sa imong mga pulong. Imo na usab kaming dasigon, lig-onon sa mga mensahe nga mo'y maghatod kanamo diha sa imong mga saad. We declare blessing ang matag usa. Madinawaton og naay kadasig andam sa pagkinabuhi sa imong pulong. Amo kang gipasalamatan sa paghatag kanimo kadaugan ug sa paghatag sa among gipangayo kanimo. In Jesus name. Amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, good morning, good morning. Maayo nga maulan nga kabuntagon mga kaigsuonan. Kagabi wala ko ka live tungod kay gikan mis Lakaw o niya pag-abot na mo mingdaot sad ang panahon. Nagsige ulan niya medyo kusog gyud nga ulan. Unang wala ta ka live kagabi. O niya karon mga kaigsuonan, salamat sa Ginoo nga medyo ni relax ang panahon o ni okay na gyud ang palibot. O salamat sa Ginoo nga iya na usab kita nga gitagaan og higayon sa pagpamaynaw, pamati sa iyang mga pulong. Good morning sa tanan nga mga listeners sa tanan nga mga FM station. I declare in the name of Jesus nga ang matag usab panalanginan sa Ginoo. Og maayong nga buntag, maayong pagpaminaw sa tanan ato mga kaigsunan nga mo replay. I declare nga ang tanan panalanginan sa Dios. Ibin ikaw karon nga nagtan-aw na minaw sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. I declare nga niining taknaa, niining buntaga, niining adlaw, panalanginan ug ubanan ka sa Dios. Dalaygon ang Dios nga magauban, magapanalangin o magagiya ka nato sa atong panag-uban. Niining mong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag mayo nga pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naghatod mga mensahe diri sa atong panag-uban. Good morning ni Gaw Gigi Dinoyo. Good morning Gaw. Mayo nga pagpaminaw ni Kalma lang ta. Mayo nga pag-iguban ni Brother Gilon. Elena Alisna Kwama. Good morning Pastor, kumusta? Uban sa imong pamilya. God bless you Pastor. Salamat kayo pangumusta Sister Elena. Okay ra gyud mi malipayon og madaogon. Hope Aribalde del Rosario, good morning from Bacolod. Maayong buntag, maayong aga dyan. Maayong aga diha sa Bacolod. Good morning. Si Mariluna Sigera, maayong buntag Pastor Gideon, uban sa imong pamilya. Si Linda Carias, good morning Pastor, is watching. God bless you more. Maayong buntag ni Michael Romano. Good morning Pastor. Naminaw mi karon diri sa Datagon, Pamplona. May buntag ninyo diha Brother Michael o ni Michelle. Good morning Pastor. Mga Butoy family, good morning. Si Sasi Kundi, mayong buntag Pastor Gideon. Salamat sa lain nga kabuntagon nga padayon tang makadungog sa iyang mga pulong imong pagadalhon niining kabuntagon. May buntag ninyo diha Sister Sasi og Juliet Valenzuela. Good morning. Si Marilyn Orision, may buntag. Mayo nga pagiguban kini Sister Marilyn Orision. Ako kuning natumbaya dito sa live ni Reverend Dan diha sa Mindanao, no? Ako gihan kay maminaw sa pulong sa Dios. May buntag nimo diha Sister Marilyn. Mayong buntag ni Susana Pablio nga naa sa Thailand og mayong nga buntag Pastor, kalma lang ta. May buntag nimo diha Brother G. Og Marilyn Orision, good morning Pastor Gideon. I'm watching from Andaplaak, Davao de Oro. Magbuntag ninyo diha Sister Lynn, Marilyn, no? Elena Villaren, maayong buntag Pastor, watching here Abuyo Galite. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban, nilabi na usab ni Pabstel Manuel. Good morning nimo diha Pabstel. Mayong nga buntag ni Elena pag-usab. Request kog awit makalangit Pastor, gitara og pauswagon. May buntag ni Cynthia Galang, Ginalyn Verdeda Donaire. May buntag nimo diha Sister Ginalyn, kumusta mo?
Si Bernadette Regis, maayong buntag pastor ug sa tanan naminaw sa imong live karon. Thanks God sa pag-alaga sa among pagtulog. Lord sa kabuntagon, God bless ka natong tanan. Amen, no? Ang Dios gyud maoy nagbantay na nalipod kay matud pa sa mga tinulungan sa kinaraan. Wala gyud tay gidulaw. Wala gyud tay gidulaw kay pertigong hinuno ka. No? Wa kuno tay gidulaw. Sa lain pod nga pinulungan wala kita kahibalo. Kay pertigyong pagka kuana tuloga hinahinanok gyud ba, no? Gibantayan kita sa Ginoo. May buntag ni Shirley Naro Tumaudos. Good morning Pastor Gideon Candelario. Good morning kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin. May buntag no, mayo nga pakiguban nilabin na sa ato mga kaigsunan nga niining taknaan ang andam na ni kay sikay aron sa pangandam sa trabaho, pagpa-eskwela sa mga kabataan no. May buntag kaninyong tanan. Ang Dios magapanalangin sa atong panag-uban. Ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag ni Lini Narciso. Mayong buntag Pastor Gideon watching from Himalalod. May buntag ninyo diha. Kumusta mo diha si Malalod? Mga Narciso family. Kumusta ko sa inyong pastor diha? Si Cynthia Galang, God bless your ministry, Pastor. Through this, makapaminaw ko sa pulong sa Ginoo. Amen, no? Ang pulong yun sa Ginoo may atong madunggan. Labi na yun sa usaka kinaiya sa tao, mga kaigsunan nga matud pa. Pastor, patambag ko nganong dili man kay ko madasig sa pagbasag Biblia. Unsa may mga hinungdan. Gusto ang ato rong hisgutan mga kaigsunan. Ini usab bitaw ka kinaiya sa tao nga nangandoy gyud nga madasig sa pulong sa Dios. Madasig sa pagbasa, madasig sa pagpaminaw, pagkat-on ug maunay usas mga pamaagi nga ikaw pauswagon. Wala magyulain nga pamaagi nga bilin sa Dios aron ka mauswag sa iyang pagpangalagad, pagbasa ra magyud sa Biblia. Ang problema mga kaigsunan mao ni daghan mga Kristohanon nga nasayod nga ang Biblia importante, ang pulong sa Dios mao pinaka-importante, pero kulang gyapon kadasig. Usa may mga hinungdan nga nung naamas kaluyahon ato kuno nang atagaan og pagtagad kay maunay gipangayo pud taon diri sa atong panag-uban nga gusto pud taong masayran. Og ako nagtuo nga kung naa man gani nis imohang kinabuhi inyohang kinaiya nga nasayod nga ang Biblia importante, pero murag ang aksyon murag gipakawalay bili. Bisan imuhang tan-awon mga kaigsunan sa inyong simbahan, sa inyong Pinoyanan, talagsa kaayo taw nga makakita nga adunay Pinoyanan nga gipanguluhan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Talagsa kaayo. Labi na gyud niining atong kapanahonan karon nga grabe na gyud kakusog ang gadget. Pero tinadagahana nga makapadistract. Mauba na sila ang hinungdan nganong ikaw nganong kasagaran naluya sa pagbasa sa balaang kasulatan. Mauni ato rong hisgutan para makakita gyud tas mga hinungdan, paminaw gyud no og ipasa sa uban aron sa sila sama kanimo masayod usab sa mga hinungdan nganong kasagaran sa atong kapanahonan dili man dasig ang mga tao sa pagbasa sa balaang kasulatan. Si Kubi Jan Sermona, good morning Pastor. Have a blessed day po. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi mo Pastor. Pastor, mangutana ko, ang tithes ba or 10% kinahanglan gyud ba nga tumanon? Lain pod ba ang offerings Pastor? Salamat Pastor para masabtan gyud ba? Ang pulong kinahanglan kumbaga kuan na siya lawom ulapad na siya nga pangutana kanang pulong kinahanglan bagyod ba, no? Lalom na siya unya nindot na siya nga klase nga pangutana. Kinahanglan bagyod ba? Kung imong tan-awon sa Biblia, nganong kinahanglan ato sang tan-awon mga kaigsunan? Nganong kinahanglan nga tumanon gyud ang pulong 10% or ikanapulo? Unya do na pagpaluap nga pangutana mga kaigsunan no nining sayo sa kabutagon matod pa nga unsa may
doon na ba'y kalahian or lahi ba na nga offerings or kanang ikanapulo? Sige, manay atong tagaan og pagtagad. Atong tan-awon mga kaigsunan sa daghang mga diskusyon bitaw sa mga wali sa nagkalaing mga simbahan mahitungod sa 10%. Doon ay mga simbahan nga miguba ni ini o doon na po'y simbahan nga nagpalig-on ni ini. O pangutan asad ang imong kaugalingon asa ka ning simpatiya sa duha ka wali. Doon na po'y mga simbahan nga wala gyud mo apply, na apoy simbahan nga ni apply og naapagani gyud mga simbahan nga ni apply about sa gitawag first fruit. Pero imo makit-an sila nga miuswag pod sila. Ang katong naghatag gipauswag pag-ayo. Unya, siyempre, imong makit-an nga katong gihatagan, gipialan, gipauswag pag-ayos Ginoo kay kapialan man. Unya, katupong naghatag mga kaigsunan, imo pong makit-an nga wa gyud sila magkalisod. Mao ba ni ang gipamulong sa balaang kasulatan nga daghan kaayo nga walay pugong-pugong sa paghatag apan naganam sila kadato? Unya, daghan kaayo mga tao nga nagpugong-pugong pod sa angay unta nila nga hatag, wala nila ihatag. Nag-ama na hinuon sila kakabos. Nag-anam hinuon sila kalisod. Lisod na mubasag Biblia. Lisod na gani nga musunod sa musabmitar sa ilahang leader. Lisod na gani nga kana bitang muampo para sa uban. Dili lang kalisod sa kahimtang ang masinatian sa tao nga dili may natagon. Kundili kalisod usab sa pagpangalagad sa Dios. Lisod na paghatag og panahon sa pagbasa, pagdaig, pagsimba. Kung doon naman gani pagsimba mga kaigsunan, mura og kana na lang trabaho na lang ba? Mura og napugos kumbaga. Murag wala na ilaing kapaingnan kay kung naapa, adik gyud mo simba. Parang inana, nangita na lang mga ikarason like inana. Unya, nindot kay ni hisgutan ni imong pangutana. Ako lang ning daklitan mga kaigsunan kay ato gyud tong tagaag pagtagad ang nangutana gyud pod sa ato ang panag-uban nga pastor nga nung luya man kong basag Biblia sa mahinungdan. Gusto ko nga madasig sa pagbasa. Gusto kong malig-on. Manindot po kaing pangutana ha. Pero nindot kayo sa ning imuhang pangutana nga imog yung gipaabot dire o ang Dios magpanalangin kanimo. Sa ako nang gikaingon pamalandong og ginuktok o tanawa imong kaugalingon, ayaw tanawang uban. Kay pareho tang mga tubang sa Dios. Tanawa ang imong kaugalingon kung asa ka ni simpatiya o asa ka ni dapig. Ni adto bang mga simbahan nga mingdaot sa ikanapulo or ni ani bang mga simbahan nga ni gipalig-on hinuon ang ikanapulo. So ang pangutana, kinahanglan bagyod ba or importante bagyod ba ang paghatag kanapulo? Ug doon na ba ni kalahian ang halal o ikanapulo? Actually, dako kini siyang kalahian. Unahon sa nato ning kanang kalahian. Ang kalahian mao ni sa offerings, ikaw mo'y kana bitawng ikaw mo'y nagbuot kung pila. Offerings, halad. Mao na ang gihisgutan diha sa libro sa Malakias, gitikasan ko ninyo pinaagi sa halad og ikanapulo. Offerings and tithes. So lahi gyud na siya. Ang kalahian mao ni, number 1, ang offerings imo na siyang kabubuton. Kumbaga pila ang imuhang ihalad, importante maayo. Dili sa ingon nga mohalad kag reject. Ang kabubuton sa Dios about sa gitawag offerings mao ni, dili sa gusto nga muhalad ta nga reject. Dunay apan kanang dili na kay magamit. Muhalad gani ta sa Dios kanang pinakamaayo. Ang example nga gipakita sa Dios mga kaigsunan nga mahiatagan nato og kana bitang salamin. Ang kinabuhi ni Abel og ni Cain. So dunay duha ka igsuon nga managsuon nga na parehong naghalad sa Dios. Pero dili sila pareho nga gidawat sa Dios. Ang usang igsuon naghalad nga pinakamayo, ang usang igsuon naghalad pod og dili maayo. Pareho sila nga naghalad, pareho sila nga nagtuo, pareho silang nagsakripisyo, pero dili sila pareho nga gidawat.
ang gidawat sa Dios katong tao nga naghalad og pinakamaayo. Mao nang nagpabilin ngadto sa kasing-kasing ni Solomon og iya kini gisulat diha sa libro sa Panultihon kapitulo 3:9 nga kinahanglan nga ihalad nimo ang pinakamaayong halad para dili gid ka kabsan sa sa panalangin, imong panudlanan, imong savings, imong sudlanan sa bugas, sudlanan nimo sa imuha nga income, panalangin, mapakwartag uban pa di na kabsan. Basta muhalad kas Ginoo. Unya dili lang kay kana lang ang imong pagpanarbaho pauswagon, ang imong pagpangalagad pauswagon, ang imong negosyo palig-unon pauswagon. Og ang mga tao matud pa ni Ginoong Hesus o matud pa sa atong Dios, dili ni Ginoong Hesus mga kaigsunon, pero anang panahon na si Jesus anang malakyas. Pero wala pa siya magpakatao. Pulong pa siya kumbaga. Kay nganong muingon ko nga naa si Jesus anang panahon kay sa pagbuhat pa lang sa kalibutan ang pulong diha na og ang pulong mao si Jesus. So hangtod sa libro sa Malakias naa na si Jesus Christ, na ang Amahan, na ang Holy Spirit, na ang si Jesus Christ. Og diha giklaro mga kaigsunan nga ang mga tawo matud pa sa Dios nga muingon nga ang inyuhang negosyo, ang inyuhang pinoy-anan, ang inyuhang yuta, ang inyuhang kuan kumbaga sa ato ang pinulungan, swerte kaayo mo kay naamo sa yuta, trabaho, negosyo nga nilambo. Pero dili na siya pulong swerte. Dili na paswertihay. Duna ragyoy nakit-an ang Dios nga nalipay siya. Dunay nakit-an ang Dios nga kining tawhana ako ning pauswagon kay mahimo ni siya nga akong magamit. Kay nakita siguro sa Ginoo nga kining tawhana mahinatagon. Mao na nga pauswagon gyud ang tao ug alang lamang ni sa mga tao sa manato nga nagtuo Ginoo. Muna nga, ang halad, dako kay na siya kalahian. Muna nga, kung imong tan-awon diha sa mga simbahan, nga Biblia mo'y gisunod, gawas lamang ni adtong mga simbahan nga daghan nga mga gipangkolekta nga mga teaching nga dili na sa Biblia. Naamay ko'y mga simbahan nga wala na nagtudlo, nagbasag Biblia pero dili na ang Biblia ang gidiscuss. Nagbasag Biblia pero dili na Biblia ang nagtimon sa simbahan. Ang gisintro sa tibuok mensahe sa simbahan. Kay tungod kay nangulikta na sila og laing mga pagtulunan para mapundar ang ilahang relihiyon o simbahan. Mao na nga kung imong lantaon, lain-lain ang imong makit-an diha sa simbahan. Speaking about paghalad, ang uban wala na kayo emphasize ang ikanapulo, halad na lang. Ang uban wala nang halad pero naay mission, kumbaga. Muna nga lain-lain. Muna nga ako ang gipangutana nga susiha sad agyud ang imong kaugalingon, ayaw susiha ang uban. Susiha ang imong kaugalingon kung asa ka ni simpatiya sa duha ka klase nga gipakita karon sa mga kasimbahanan. Na ay ning guba sa tights, kasagaran ning guba, po'y halad-halad. Na ay nilig-on, gipalig-on nila ang tights. Pero gipauswag, gipanalanginan. So aritas ikanapulo mga kaigsunan. Ang kalahian sa ikanapulo nga imong makit-an diha sa kinatibuk ang basahon sa Biblia. Naagyapo na ang ikanapulo ug ang halad sa wala pa umol ang balaod. So atong klarohon ha. Ang halad ug ang ikanapulo wala na maumol ni mahimugso ni nagama. Wala magsugod diha sa balaod. Ato gyud nang klarohon diha sa Biblia. Wala pay balaod na anay mga tao nga naghalad sa Dios ug naapoy mga tao nga naghatag og ikanapulo ngadto sa mga alagad sa Dios. Una gyud nga nagpakitag halad si Cain ug si Abel. Ug unang tao nga nagpakita sa paghatag sa iyang ikanapulo si Abraham. Si Abraham gisaaran sa Dios og panalangin nga panalanginan gyud siya aron mahimo siyang panalangin sa uban. Ug tinuod gyud nga gipanalanginan siya. Ug sa panahon nga gipanalanginan siya, tinuod gyud nga nahimo siyang panalangin sa uban.
Ang uban nga gisgutan diha mao ang alagad sa Dios nga si Melchizedek. Usa ka alagad sa Dios nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Usa ka alagad sa Dios nga nagatiman sa mga katawan sa Dios. Wala mohatag si Abraham og ikanapulo ngadto kang Melchizedek tungod kay sugo sa balaod. Nianang panahon na wala pay balaod. Og tungod kay sugo sa Dios og ipanalanginan sa Dios, ang tanang mga tao nga naghatag sama ni Abraham, ang alagad sa Dios mga kaigsuonan nga sa Moses, pag-abot ni Moses, imo nang makit-an diha nga gigam-an kinig balaod para paglig-on nga aron ang mga tao muhatag og halad ngadto sa Dios, muhatag og ikanapulo ngadto sa Dios. O giklaro gyud diha nga lain-lain ni og padulngan. Adunay mga diskusyon karon nga ang ikanapulo para gyud sa orphanage, para gyud sa mga ilog byuda. Dili man na mo igipakita mga kaigsuonan sa Biblia sa sinugdanan gyud sa paghinatagay sa ikanapulo. Kung aritas balaod mga kaigsuonan sa panahon sa Moses, aritas na libro sa Numbers mga kaigsuonan, imong makit-an nga ang ikanapulo balaan. Dili angay hilabtan, dili angay utangon, dili angay kuhaan. Balaan. Alang kini sa Dios. Mao giklaro gyud diha sa Numeros. Nga kini balaan. Unya ang Dios mismo nagbuot, dili ang simbahan, dili ang tao, dili bisan kinsa, dili labaw sa tanan, dili ang gobyerno. Ang Dios mismo nagbuot nga matud pa ang tibok ikanapulo ihatag ni sa mga tao nga nagatiman sa simbahan. Mga tao nga nag-amuma diha sa templo. Unya, ang mga tao nga nag-atiman sa templo, walay lain. Ang tribo nga gikan ni Levi, mga Levita. Muna nga, inigkulikta na sa mga Israelita nga gikan sa tribo sa mga Levita, inigkulikta na nilag ikanapulo, sugo sa Dios nga maghatag usab silag ikanapulo ngadto sa ilahang labaw nga magtutudlo nga mao si Aaron. Ingon ang Dios, sugua ang mga Levita sa pagkulikta sa mga ikanapulo sa tanang mga Israelita nga ako mga katawhan. Unya sa panahon nga sila makakulikta ng ikanapulo, kinahanglan maghalad silag ikanapulo gikan sa ikanapulo og ang ilang ikanapulo balaan og ihatag kini ngadto kang Aaron. Didto kang Aaron, wala na dito maghisgot nga maghatag pa si Aaron sa lain pang Aaron. Wala na may lain nga Aaron. So kung imong lantawon si Aaron nabuhi sa pulong ikanapulo. Pero dili na angay gamiton nga pulong, kundi nabuhi sa pamaagi sa Dios. Nabuhi sa pulong sa Dios. Kay kung wala pa'y pulong mga kaigsuonan sa Dios, walay mahitabo nga ang mga Levita manguliktag ikanapulo. So giklaro gyud diha mga kaigsuonan nga ang ikanapulo diha sa Malakyas dili pagpanindot sa simbahan. Dili pagpanindot mga kaigsuonan pagparepent o kumbaga uban pa. Ang ikanapulo mga kaigsuonan gina-address diha sa Malakyas para pagkaon. Aron dunay pagkaon dito. Wala kaayo giklaro diha mga kaigsuonan kung asa paingon ang maong pagkaon. Basta naaray pagkaon ang templo. Og ang mga tao nga nag-atiman sa templo, kung imong lantawon sama ni Melchizedek, sama ni Aaron, sama sa mga Levita, siyempre doon na sila'y magamit. Unya, ang mga tao nga nisabitar misanong ni ining maong sugo sa Dios, kay niabot naman ni sa sugo gyud sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Gibless sila sa Ginoo. Unya mo ingon ta nga wala naman ang balaod, wala naman ang ikanapulo kay para ramas mga Hudyo. Dili punta kakita mga kaigsuonan nga mabasa gyud nato nga kanang ikanapulo giwagtang na. Dili gyud ta kabasa nga ang mga ikanapulo para ra gyud sa mga Hudyo. Ngano man, ikaw ug ako nahimutang kaliwat ni Abraham. Sa unsang paagi, dili pinaagi sa itsura og dugo ug unsaban mga pamaagi, kundi pinaagi sa atong pagtuo nga mingsunod ta sa sugo sa Ginoo nga diin na kabot nato nga nahiusa ta diha kang Kristo.
Sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Malakias Kapitulo 3, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, kaliwat na sila ni Abraham ug madawat na nila ang saad sa Dios. Kanus aba madawat ang saad sa Dios ngadto sa mga pamilya ni Abraham? Kung buhaton usab nila ang gibuhat o gipabuhat sa Dios kang Abraham. Kung imong lantawon gihisgutan, kung dili pa applicable ang ikanapulo sa New Testament, nganong gihisgutan man dito sa Hebreo? Sa libro sa Hebreo, ang libro sa Hebreo kabahin sa New Testament. Gihisgutan dito nga si Abraham mihatag og ikanapulo ngadto kang Melkisedek nga kung imong lantawon wa pa mahimugso ang balaod. Pero lahi pud ang diskusyon sa uban. Pero kini akong diskusyon nga inyong nadunggan, imo gyud nang makaplagan sa Biblia. Klaro gyud kaayo nang anas Biblia. Wala gyud na mulihi, wala gyud na musimang. Nga kung imong lantawon gyud sa Biblia mga kaigsunan, nganong kinahanglan or importante ang paghatag kanapulo? Una sa tanan, tungod sa saad sa Dios nga i-bless ka niya. Wala na ilain. Tungod na sa saad sa Dios nga i-bless ka niya. Naara na nimo. Kung gusto ka nga i-bless, buhata ang gipakita sa Biblia. Wala may lain. Para ra gyud nga i-bless ka. Daghan kay mga tao nga wala daghan kaayo mga tao nga nagpugong-pugong sa angay na unta ilang ihatag. Unsa may buot ipasabot ni Solomon? Angay unta niyang ihatag. Sa Panultihon Kapitulo 11, 24-25. Imong makit-an diha, why lain nga angay nimong ihatag? Ang iya sa Dios, ang para sa Dios. Ang halad nimo nga para sa Dios. Pero wala nimo ihatag. Matud pa ni Haring Solomon, wala ihatag sa tao. Unsay resulta? Nag-anam hinuon silang kakabos. Nag-anam hinuon silang kalisod. Ug ako mismo mga kaigsunan, personal experience na sinatian. Muna mo ingon bitaw ko mga kaigsunan, sawa pa ko mapastor, nakadungog na ko anang paghatag ka na po, pero dugay ka ikaw nga mihatag ka na po. Pero dito naman ko nakapamalando nga, nung sige raman ko paboy. Sige raman ko paboy. Unya, sig kasabaan diha sa mga customer, nagkabulingit na lang akong naong des mabulo. Diya sa Cebu. Duot yun og kanang tura-tura para deliver ana soft drinks. Unya, sige hugas anang hugaw sa iro. Unya, lantaw ko uban hayahay man. Giunsa man na nila, nangawat na sila. Nya akong gitun-an, wa po na sila mangawat. Yadto kog simbahan. Nimba ko. Kay Kristohanon ko nga wa kay makasimba. Wa asad ko matikod sa akong kagalingon nga stricto ang ako ang ginikanan sa paghatag kanapulo. Wa gyud ko kabantay nga ang akong papa nagwali sa gikanapulo. Kay alang sa akong papa sa iyang panahon sa iyang pagwali, mahadlok ang mga tao unya muundang sa pagsimba. Lahi sa tong panahon na og lahi po to nga pagdumala ni papa kay pastor magyong papa na tao ko. Pero perteming lisura na kanunay ang away sa mo ang panimalay. Na amatoy kalinaw pero dili mo lungtad. Mao na nga si papa kapila magtukod og simbahan. Makapito pero kapito pod na pukan. Unya ending na. Wala na siya katukod pa pag-usab. Idaran og gikuha na sa Ginoo. Hangtod nga kanang niabot ang panahon nga nangutan ako nga nganong inani akong kahimtang ng kalisod ng problema. Mura og lisod kayo na akong kabuton madawat ang gitawag nga panalangin nga giwali sa simbahan. So niadto ko simbahan, nimba ko. Bahalag maglakaw, bahalag magbike. Naagi kausa nga naglakaw ko mga kaigsunan, kay kulang man akong iplitig lakaw. Putol-putol akong lakaw. Lakaw ko kay mabulo paingon sa dool sa SM. Nya dool diha sa SM sakay nasad ko paingon sa Mandawi,
mandawi to. Kuan, wa may lang yung sakyanan. Mahal mapod, wa po'y motor sa una, wa po'y tricycle nga mo ato, lakaw na lang gid ko. Paingon diha sa Assemblies of God, diha sa New Mactan, diha sa bridge. Paingon sa Lapu-Lapu. Diha ko na nimba. Unya, diha ko na igo sa pulong sa Ginoo. Nga miingon ang usa ka lagad sa Ginoo, wa ka kabantay. Sa sige nimo reklamo, wa ka kabantay nga nung hangtod karon wa ka mouswag. Naragyapon ang kalisod. Sa sige nimo reklamo, sa gihimo sa uban, sa gidasig sa simbahan, nga kinahanglan kang muhatag, kinahanglan kang muhalad, kinahanglan kang muhatag sa ikanapulo para sa Dios. Wa ka kamatikod nga hangtod karon nagkabulingit ra gyapon ka. Inana gyud. Ko iguan ako ani oy. Ko nga namuypoy ko. Pertigyon akong pagpamuypoy. Moto nga niuli ko mga kaigsunan nga di ko ganahan mo kaon. Pero nidawat ko sa pulong. Unya, ko ang yun. Dinhi ko nakahinomdom nga bugatan ko. Nilaylo usa ko usa ka Domingo. Pero ang ako ang kasing-kasing, interesado nga makakaton pag maayo. Simba ko, balik kog simba. Ikanapulo gyapon. Ano sulay ko hatag? Dito akong naobserbaran nga nahimo na kong friend ang mga gideliveran, nya makakita nako nga ilan akong paisnakons. Gagmay ra kaayo nga mga butang pero ako nang nakitaan. Kay ako man giuting kay. Natingala naman ko nga kaniadto, singkahan lang ko unya ingnan lang ko. Maura na imong deliver perting dugaya. Nya nadugay na usab man. Moana naman nga. Oy, nabasa gyud ka dong. Pag snacks usa, muhatag na mag-tips. Nya manugid ko sa akong mga kauban, ilugan sa ko deliver. Muna nga na ang pabor. Ang akong amo kuana kanang murag smiling na kaayo. Unya gawas pa ni ana na ako'y kadasig nga mura og gibutang sa Ginoo nga kugihan. Kugihan unya gibutang sa Ginoo nga kanang gitawag sa kadaghanang buutan. Lisod biya kay nang kuhaon kanang kugihan ka og buutan, dili biya na sa lihok sa tao. Actually, gasa na nga gibutang sa Dios. Gasa na siya nga dili nimo makuha sa tao. Gasa na siya nga gibutang sa Ginoo para damor kang i-bless ni Lord. Kay dili man pod malipay ang mga tao nga kakita nimo nga tapulan ka. Ang nahitabo ato mga kaigsunan, malipayon ko mo trabaho, wa na ko mag-agad og sugo. Unya ang amo na lang gani nako moingon nga, John pahaway sa. Kay murag maikog na lang gani. Nimprang ka gyud akong amo nga maikog na siya nga mohatag siya sa inani ra kang kaya nga sweldo, samantala kunong akong trabaho dili kuno makayang bayran sa iya kunong gihatag ka sweldo. Tinuod na kapila musulti ang akong amo ana. Unya ang nahitabo mga kaigsunan, gi-offeran ko niya nga eskwelahon ko. So dito na ko nakitaan mga kaigsunan sa akong paghatag. Pero nimpili kog mga pastor nga akong hatagan. Kay naamang ko'y mga magwawalisan nga dili lang ko mo kuang gyud no. Kamo kailan na gyud mo ana. Kay kabalo ko nga kaila mo nga dili tanang magwawali tarong. Naagani ning message nako mga kaigsunan nangutana siya nga pastor, dili lang ko magsulti kung asa nga lugar ha. Nagpatambag daw siya, kanabugatan siya. Dili ba kuno siya kung anon sa Ginoo, kanang silutan kumbaga. Ingon siya nga, pastor kanang naay pastor dire, pamilya pastor, nagbulag sila. Unya kining babae na padayon sa pagpastor, unya ni bisita dire, nagministry. Pag ministry na apoy kasado gyud to sila. Katong iyahang bana. Nagbulag man sila. Karon nagministry sila silang lugar. Unya na siya gitrain, nindot kuno kayo mo kuan sad unta.
karon kay ang lalaki nga iyang gitrain nahimo man niyang kapuyo. Nagpadayon gud sila. Unya ingon siya nga di ba ko ani paninglan sa Ginoo ug dili nako ni ati manon magwawali ra ba ni? Unya ang problema nabugatan ko guilty ba ko nga kuan man kanang dili man ni bana ang iyang kauban. Unya naghamang nga tao, mga pastor nga ni tambag nga bulag gina. Dili po kuno mabulagan kay epektibo kuno, aktibo kuno sa ministry, katimbag yung kuno sa ministry. Munang nagpatambag taon sa diri kay nagwali man ta ato mga kaigsunan nga dili tanang pastor kanang pinadala sa Dios. So dinhis atong programa mga kaigsunan, daghan kaayo nga nakatunan ang tao, daghan kaayo nakit-an ang tao, daghan kaayo na kuanan nahibaw-an ang tao. Ug ako nagtuo nga sa imo karon nga pangutana na kay mga nakit-an na asabdan nga mga ideya. Kung ang Biblia mo'y ato ang tan-awon, mga kaigsunan, nagdasig yun siya. Dili lang ingon nagpakita nga importante, gidasig ta. Kapila siya mangutana. Unya daghan kay mga tao nga gipakita sa Biblia nga walay pugong-pugong sa paghatag. Gipauswag sa Dios. Naay mga taong wala mohatag, nangamatay noon. Kabantay mo atong tao nga nakasala, nganong nakasala kay ang iya sa Dios iyang gikuha, patay. Unya ang uban mo ingon nga misinterpret nga pagwali kay ang gipasanginlan ang ikanapulo. Ang kamatayon ni Ananias og ni Sapira dili kuno ang iya sa Dios mo'y namatyan. Ang namatyan gyud kuno ato nakasala sila. Nakasala sila sa balaang espiritu. Nakasala sila sa Dios. Ang pagpamakak mao'y sala. Wa kuno'y labot kato kunong halad or katong ikanapulo. Unsay walay labot nga konektado kayo ang istorya, dili day na pwede nga isiparit nimo nga mao na hinungdan nganong siya namakak. Unsay giingon nga atong Ginoong Hesus, ang makaangin apil. Tinuod na. Ang makaangin apil. Tan-awa ra gud sa kadaghan nga mga sambingay nga gibili ni Ginoong Hesus kung bisan kinsa ang makaangin sa mga gagmay nga mga bata nga mahimo silang makasala, may paghiktag pisi itambog dito sa dagat. Kung ang imong wala nga walang kamot makaangin sa imong lawas putla. Buti pasabot apil gyud ang mensahe sa iyang pagkuha, dili lang ang pagpamakak. Nganong namakak siya? Tungod kay na interesado sa salad. For example, wala ka mohatag og halad, og pinakamaayong halad ngadto sa Dios. Wala ka mohatag og ikanapulo para sa Dios. Iblis day ka sa Ginoo. Pauswagon day ka sumala sa giingon sa Biblia. Dili na maoy gipakita sa Biblia. Busa atong matugka diha nga importante ang pagbasa, importante ang paghatag, importante ang halad, importante ang ikanapulo, sumala sa gipakita sa Biblia. Lamang ikaw ako, gitagaan kita katungod sa pagdesisyon. Kung gusto ko kang panalanginan, hatag sa walay pagbagulbol. Pero kung di ka gustong panalanginan, naman po'y pamaagi nga gipakita sa Biblia nga ang mga dautan panalanginan. Naoy. Pero matud pas Biblia, ang ilang kadato dili mo lungtad. Ngano man, diri ra mas kalibutan. Sa gingharian, zero naman. Muna niingon ang Dios ngadto kang David, David, ayaw ka sinahi ang mga makasasala nga gipalambog, gipauswag, gipadato sa kalibutan. Kay sama ra na sila sa balili. Makita apan mahanaw. Buti pasabot, na ay mga tao nga gipadato sa mga butang sa kalibutan, mapasalapi bulawan o guban pa, pagkaon grabing ninduta. Pero dito sa gingharian wala sila. Ngano man, sirado sila sa paghatag sa halad para sa Dios, sirado sila sa paghatag kanapulo. So nara na nimo,
kung asa ka mosunod. Pero ang dasig sa Biblia, si Jesus miingon ni Tanyag, sunda ko. Sunda ko. Munang ni-desisyon ko. Samtang nagsunod ko ni Jesus Christ, gidasig usab na ko ang mga tao kay gibutang ni sa Ginoo sa akong kasing-kasing. So naarag yun na nimo mga kaigsonan, matod pa sa pangutanan anong importante. So kubi dyan, sermona, naarag yun na nimo kon kuan kanang sundon ba nimo. Basta sa giingon sa Biblia, sa gipakita sa Biblia, na ay mga tao nga naghatag og halad pero dili pareho silang gidawat. Pwede kang muhatag og halad nga dawaton, pwede kang muhatag og halad nga dili dawaton. Pero adunay mga pastor nga maikugon. Moingon ang mga pastor, mga igsoon katong naay mga gamit sa inyong balay nga wala na magamit og dili na magamit dad adire. Kay basig magamit para na sa simbahan. Unsa man ang inyong simbahan? Basurahan? Junk shop? Mao na inyong pag-ila sa inyong simbahan? Junk shop? Namagoy mga wali nga maikugon. Ako di ko mo ikog. Wa ko'y makuha ng ikog-ikog. Di ko gantihan ana sa Ginoo, di ko anak panalangin na sa Ginoo magikog-ikog ko nga muwali. Munang kamo nga muwali sa pulong sa Dios. Wali mo sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Sa walay kahadlok ni kanang ikog-ikog. Dili na makatabang. Dili wala mo'y makuha ana. Dili mo makakaton. Dili mo panalangin na sa Dios kung ako nga nagwali, magwali ko nga mag-ikog-ikog. Nga pareha sa ubang mga pastor nga maingon, unsagoy na ninyo kanang wala na gud magamit. Adire sa simbahan kay may nalang pod nga magamit nato dire. Basig magamit ra na dire kanang mga gamit ninyo ba nga dili magamit. Dadaan na lang na dire sa inyong simbahan. Unsa man na inyong pagtuo kan inyong simbahan, junk shop na inyong simbahan? Para diha i-recycle ang dili magamit na gyud og ang magamit pa. Inana inyong pagtanaw sa Ginoo. Ya mo nang naay mga asawa nga anay magtiayon nga sigig away. Ingon ang ingon ang asawa, dong padtuon ka ni pastor. Adto na kuno ka usa pa puyon dito simbahan. Ingon ang bana ngano man day. Nga naman tay balay. Ingon ang pastor atong wali miaging Domingo nga una amoy mga gamit des yung balay nga way gamit. Dad-a diri simbahan. Ikaw dong murag wa na kay gamit. Alakaw dito. Ingon ang bana nga dai sunod Domingo ako na po'y simba. Dili maayo nga ikaw rin makakaton. Makakaton po ko simbahan. Gusto ko makakaton. Simba po ang bana. Asawa na po'y nabilin. Pagkasunod adlaw ingon na ang bana nga day hali god. Ingon naman dong. Hali ko dosa. Kikalitan og aswat sa banang iyang asawa gi pasan-pasan. Ingon ang asawa, "Dono ibutang ko mabali ta. Ngano imo mo kong gipasan?" Ingon ning pastor nga pasanon ka. Unsa ni giunsa man pag-ingon? Ang wali ni pastor nga ingon nga sunod ni Hesus og pasan na inyong cross. Muna nga kinibitang kana nga pag tuon sa Biblia kinahanglan gyud na nga dili pinasikad sa imong makita sa uban. Ang pagtuon sa Biblia dapat dili pinasikad sa nakatunan sa uban. Kundili sa gipakita o gitudlo gyud sa balaang kasulatan. Mao na nga kung magtudlo ka pulong sa Dios, siguruha gyud nga nabasa nimo ang tibuok Biblia. Ayaw og pagwali mga kaigsuonan tungod kay nakadungog po kagwali, wali po ka. Unya kung pangutan-on ka makasilimuang noong ka. Muna nga gigamit ra po gyud ko sa Ginoo nga instrumento para pagtudlo sa mga nangalagad sa Ginoo, labi na gyud sa mga nagdumalang simbahan. Kadaghan kayong mga nagdumalap og simbahan nga una sa tanan, kulang og seminar, kulang og pagtudlo. Ang una pod, di pod magpatudlo. Na po'y mga prinsipyo.
O kanang tanan nakita sa Dios. Muna nga giandaman na niyag hukom ang tanang tao. Ikaw, ako, kitang tanan. Giandaman na niyag hukom. Giunsa niya pagpakita ang hukom? Ang hukom ibase sa ato ang mga nabuhat. Hukman mangyud da sumala sa atong nabuhat sa tago og sa dayag. Kung maayo, langit ka. Pero dautan, abis ang kapila pa ka mo ingong nagtuog, nag-alagad, nagsakripisyo ka, wa na ibili. Kay ang requirements nga mosulod tag langit, dili ang imong relihiyon, dili ang imong pagtuo, kundi ang imong binuhatan. Speaking about kaluwasan sa sala, pagtuo ni Jesus Christ. Pero klaro ni Jesus Christ nga ang tao nga nagtuo, nagbuhat sa iyang mga buhat. Buti pasabot, ang tao nga naluwas gikan sa sala, nakakaton, nagkinabuhi sa iyang mga pulong, ug nakitaan sa Dios nga balaan ug matarong, mao nay atong angay o tingkayon, niabot bata ni anang dapita. Mao ba nay gitudlo sa inyong simbahan? Mao ba nay gitudlo sa simbahan nga akong gisudlan? Salamat kayo sa imong pangutana, no? O niya, hinay-hinay na kog aginod mga kaigsunan sa pangutana sad nga, Pastor, nganong kinahanglan man kong, ang anong luya man ko, Pastor? Luya kay kong basag Biblia. Ang tinuod mga kaigsunan, daghan kayong mga rason nganong ang tao maluya sa pagbasag Biblia. Na ay mga tao nga madasig tungod kay nakadungog sila gwali, pero may nalag makahuman og usa ka libro dias Biblia. Di gani kaabot, siguro di gani kahuman og usa ka libro sa Biblia, kanang Genesis, wa gani gyud na mahuman siguro basa. Pila siguro ka mga tao diha sa inyong simbahan nga usa ka libro sa Biblia na human. Example sa Genesis. Diha pa lang Genesis makahilak ka kanang kahimtang sa kinabuhi sa mga Israelita, sa kahimtang sa kinabuhi ni kuaning Jose. Grabe. Diha ko sa kinabuhi ni Jose mga kaigsunan na hilak. Dili lang diha lang. Daghan kayong mga kinabuhi sa mga tao dihang nakapahilak nako. Pangutana, sa imong pagkakristohanon, nakahilak ba ka? Samtang nagbasa kag Biblia? Wala no. Kay uga ang imong pagbasag Biblia, mubasa ra ka kung noon ay magwali. Feeling kristohanon para ipasabot sa ubang ipakita mura kag kristohanon. Pwede din na. Nga panalanginan ka sa Ginoo kung inana ra. Mura kag estudyante nga nagdala-dala og dako bugat kayong bag. Daghang kay libro walay basa-basa, gi-exam perting siroha. Unsa may tawag niya? Butol. Ang tinuod, walay batang butol. Pero naay batang tapulan. Tapulan mo tuon, tapulan mo basa. Og ayaw tuguti nga usa ka. Nga kristohanon ka, wa kay kalibutan sa imong padulngan. So daghan kay mga rason mga kaigsunan nganong makapaluya or maluya ang tao sa pagbasag Biblia. Una nga rason nga ako nakita, kulang kayo ang tawag interes. Walay interes, walay kadasig ba? Daghang kayo mga tao nga gustong malangit, daghang kayo mga tao nga minto o siguro pagkadaghana oy. Diya sa inyong barangay, kung imong lantawon, sa inyong lungsod, sa inyong syudad, sa inyong probinsya, pagkadaghanang mga tao nga mintuo. Pero yung daghana, mga taong mintuo. Pero speaking about pagsunod, pipila ra kayo ang mga taong misunod. Daghang mintuo pero gamay ra kayo ang tinuod nga misunod. Nya, pangutan apod ang imong kaugalingon, kung dili ba na ikaw, asa ka ana, sa mintuo nga murag musunod usahay, murag pug dili, or sa kristohanon nga hingpit nga misunod, but ipasabot, kana bitang disiplinado kaayo sa iyang pagkakristohanon. Tanawa ang imong kaugalingon, ayaw tanawa ang uban. Tanawa kung disiplinado ba ka nga klase nga pagkakristohanon. So usas mga rason mga kaigsunan nga nung ang tao maluya sa pagbasa sa Biblia, inom sa kog ininit, bugnaw, ininit tubig kay murag na bugnaw na akong tubig mga igsoon ha. Ako ra gyud mong gidasig nga inom og ininit na tubig taga buntag.
Duha gyud ni kabaso mga kaigsuonan ni ako ang tubig. Tagabuntag ni siya. Nya ako gyud ning gipakita ninyo kay para madasig gyud mo. Kay ngano man. Kasagaran mga igsuon ang tao nadasig sa tambal. Pero naay mga pamaagi nga dili gastoso. Init ra ka tubig. Maayo kayo ang imuhang makuha ana. Padayon ta. So imuhang susihon mga kaigsuon ang imong kaugalingon alang sa tangutana. Interesado ba gyud ka? Pila ka porsyento ang imuhang interes? 30, 40? Wait kayo ang imong pagbasa sa Biblia. Muna nga, murag lisod sabton ang Biblia, murag komplikado, kay kulang kag interes. Wala kayo yung mga taong nang interes sa pagbasa sa Biblia. Nga unta nasayod naman gyud ang tao nga, wa gyud laing importante sa kinabuhi sa tao, ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios makahatag og kinabuhi, makabag-o, makausab. Musuwag ka. Si Josue gitambagan sa Dios nga ayaw kalimti ang pagbasag balaod, tibuok balaod, basaha adlaw o gabi. Unya ikinabuhi kay kun imo nang buhaton, muuswag ka. Nakabasa ka ana, nakadungog na ka ana. Pero nganong wala man gyud mo buhata? Tungod kay wa kay interes. Usa sa mga problema gyud sa Kristohanon, kulang kaayog interes sa pagbasag Biblia. Wala kayo mang interes ba? Pero doon ako'y usa kayo mga estudyante nga wala pa kaayo, wa pa may tuig siguro kaayo aning nagsigi ko og tudlo nila pagdasig kini basag Biblia. Gikan si Genesis, naa siya karon sa Pedro. Libro ni Pedro. So gamay na lang. Hapit na mahuman ang Biblia. Na ako'y young people, mga kaigsunan, gi-Bible studyhan ako atong pandemic. Disyembre man to atong, kano sa agod to na uli, may Marso. Marso mi na uli. Diris bukid. Panahon atong pandemic. Pagbalik na mog Disyembre, ang batanon, nahuman na niya ang bagbasag Biblia. From Genesis to Revelation. Seryoso gyud siya nga nagbasag Biblia. Buti pasabot, wa gani kaabtig usa ka tuig na human niya basa ang Biblia. Pero nganong daghan kayo mga Kristohanon, wa gyud kahuman gani bisan gani usa ka libro sa Biblia. Pangutan agud kuno na imong kaugalingon diha kung nahuman ba kag basag Biblia. Ngano man Pastor Gideon, kulang ra kay kag interes. Na kay pagtuo pero wala kay interes sa pagbasag Biblia. Tagaig interes ang imuhang kinabuhi sa pagbasag Biblia. Usa sa mga makapawag tag interes sa kinabuhi sa tao sa pagbasag Biblia kanang komplikado nga oras. Busy, mao magyunay madali no. Busy sa trabaho. Murag bagpo kanang murag balido kaayo nga rason. Kay trabaho dayon, na mga anak, no? Naigag may mga anak. Nya. Speaking about pagpanganak, wala gyud maingon nga nganong wa ka anak, busy. Wala kay mo ingon ba nga nganong wala ka minyo kasagaran pagani edad para insakto maminyo o ana. Di gyud kaingon nga wala gyud taho nga mutubag ba nga pangutan-on nganong wa makaminyo nganong wala makamanganak. Di gyud mo ingon nga busy pastor, busy. Pero pangutan-on nga mubasa nganong wa ka kapasag Biblia, busy pastor, naigagmay mga anak. Ako man God. Unya mo tuo nga ang Biblia importante. Mao ang pangutana, panalanginan din na sila sa Ginoo, muuswag din na sa pagpangalagad. Dili man magic ang pagpangalagad. Di man ini nga dili magic ang pagpangalagad. It's all about sacrifice. Mao na gipakita ni Jesus Christ. Kinahanglan mo sakripisyo ka. Dapat naa kay interes sa pagpasa sa Biblia. Nya unsaon man aron maka-interes ka sa pagbasa sa Biblia. Ayaw himo ang rason kanang naa kay komplikado, like example, pastor kanang bangga man.
Busy kay koron. Busy kay koron kay di gyud ko kabasa na mga anak, na mga bata. Yan ako gipa-eskwela, ako'y trabaho. Adto na nimo kuan sa Ginoo. Iampo, dili sa imong pastor, dili nako. Idasig ra tikaw nga buwas ang Biblia. Dawaton ba na sa Ginoo nga moingon ka pa, Ginoo, murag busy gyud ko ron. Kanang namang koy mga anak. Pero katong wa pa kay anak. Wa gyud ka kaingon nga. Wa ko ka anak, Lord, kay busy kayo ko. Mao na nga kulang ra gyud interes. Hatagi o pangayo sa Ginoo nga, Lord, kanang tagay ko og kadasig sa pagbasag Biblia. Unya sunod aron na kay kadasig, no? Kay maumanay kasagaran gyud nga mga hinungdan. Busy, walay oras, nya murag balido kayo nga mga rason, mga responsibilidad, trabaho, nya mga kalihukan pod, no? Nya ang tinuod mga kaigsoon na ay mga rason, no? Kani isang mga rason mga itong hisgutan. Dili interes, sunod busy, unya walay oras. Nya sunod nga mga hinungdan nganong luya ang tao sa pagbasag Biblia kay dili klaro ang ihang goal sa pagpangalagad. Walay goal ba? Wala kayo'y pangandoy, tinguha. Basta kayo ora. Wala kayo makasabot nga nung importante ang pagbasag Biblia. Parang inana. Unya, sunod nga mga hinungdan, usapod sa mga pakahinungdan kining simbahan. Anong daghang kay mga taong walay basa-basag Biblia, kay wala kayo'y suporta sa simbahan nganong kinahanglan mo basa ang taong Biblia. Walay grupo, kauban o kaha mismo ang simbahan nga midasig sa pagbasag Biblia. Munang daghang kay mga tao nga mingtuo, wag gani kapasag Biblia, ang uban gani ana wa kagunit. Walay support nga sistema ba? Munay problema. Unya sunod nga mga hinungdan nga nung loya ang tao sa pagbasa, wala kayo'y pag-ampo. Wala kayo'y mga hangyo sa Ginoo nga, Lord, dasiga ko. Wala kayo'y mga hangyo, mga kaigsunan. O niya, distract kayo ang hunahuna sa kalihukas kalibutan, sa mga video, sa mga vlog. Ang uban na apil na noog vlog. O, kapoy na kayong hunahuna, kapoy na ang lawas. Sige ka mag-content. Ang uban, hala, bisan nagkaon. Video taon para mo dako taon na ang view. Ang uban pa, hiwi ang naong sa baba. Hiwion ang naong. Hapit na lang gani maghubo ng uban para mo dako ng views. Ya uban, pati mga Kristohano na nag-TikTok kasayaw-sayaw. Pana? Luya na ba sa Biblia? Mo na mga hinungdan. Nganong kuan, wala kayo mubasa, wala kayo pagbasa ang Biblia. So mo na atong tangtangon, mo na ato ang kuhaon. Ilisan nato mga kaigsunan nga dapat naa kay interest. Unya dapat hanay kayo ang imong pagbasa ang Biblia. So unsaon man aron masugdan nimo pagbasa ang Biblia. So ang pamaagi mga kaigsunan aron sugdan nimo pagbasa ang Biblia, una, basa lang ko ka sa ginagmay nga panahon. Ginagmay nga mga bersikulo, sugod kag memorize ba? No, memorize kag mga bersikulo nga pagbasa og Biblia. So praktikal nga pamaagi mao ni. Hagita ang imong kaugalingon. Sa laing pinulungan, dasiga mismo imong kaugalingon. Ikaw may nagdadala nimo kaugalingon, wa man nadadala ag laing tao. Ikaw ra bitaw nay paninglan. Mao bitaw na ikaw ra bitaw paninglan sa imong kaugalingon. Kay ikaw ra may nagdala-dala na. Mo nang ayaw ipanumangi bisan kinsa. Kay wa gyud na dala-dala bisan kinsa. Ang asawa wala magdadala-dala sa kinabuhi sa bana.
ang bana wala magdaladala sa kinabuhi sa asawa. Ikaw rin nagdaladala tao na imong naunag kasing-kasing we. So muna nga hagita imong kaugalingon. Basa kag usa ka kapitulo sugdi na sa Salmo. Oh. O kaha sugdig Mateo. Sugdi pod og kanang bisag asa. Basta kay paniguruha nga mahuman nimo pagbasa ang usa ka libro. Sunod nimo nga makahuman kag usa ka libro, sunod na pong libro. O niya, kung tapulan ka og kanang Bible survey reading from Genesis to Revelation, ang imong buhaton, moyang ko nga kani sugdan ako, humanong yun ako ning usa ka Biblia be kaning Mateo. Ayaw pod og pili-pili. Apoy di rasad nga pili-pilion nimo tong pinakagamay nga libro like sa Jude. Oh, kay kanang Jude wa man gyud kanang Judas mga kaigsunan usara man gyud na kabuok kapitulo. Hala basahan na. Sugdi. Unya pag-andam og notebook, ballpen kay sa imong pagbasa dunay ipadayag ang Dios. Nya pangayog tabang sa Ginoo. Inani ang mga tips sa pagbasa. Sumala sa ako ang gi-apply. Inani ni. Kinsa manggod ang tao nga wala mo gamit og pulong bisi. Kung gamiton ra gyud ang pulong bisi, pwede nimo na kaing gamiton. Pero dapat nabisi kas Biblia dili kay nabisi sa mga butang kung mao lagi na kung unsay imong priority, mao gyud na imong himuong rason. Tama? Asa ka nag-interes, mao gyud na imong himong rason. Dapat interesado gyud ka sa pagbasa sa Biblia para mautoy himuong nimong rason nganong busy ka. So, basa ka sa Judas. Basa ka. Nahuman na nimo. Mangita na po kag mga gagmay mga libro. Pilimon. Gamay po na. Unya, arikas mga New Testament, Tito, Juan, imo nang basahon, sunod na pod. Nya, mo to imong ilista sa imong notebook. Kini nahuman na nako na check na ni. Nya, pag andam yung notebook ug ballpen kay naay padayag ang Ginoo. Pero ayaw pataka-takag kulikta ng pulupodayag basig emosyon ra po na. Mao nay akong gibuhat. Samtang nag-drive ko sa unang taxi, hangtod ni-apply kog family driver, wa gyud nako ibulag ang Biblia. Hangtod gigikas family driver, namatay giambos man to kong amo. Unya pag ampos patay, nakinahanglan sila mga bodyguard, request sila mga pulis diha sa Mandawi, mao ini kuyog-kuyog namo, unya request po sila mga PE nga mo close in nila bodyguard kay naa man sila didtreat. Ang nahitabo, di man po nila pwedeng islan ang driver kay personal driver man ko nila. Mao to nga naahat pag ko tao og pagka bodyguard. Gitrain jud ko nila unya ang nagtrain nako taga Qatar. Pero bisan busy kaayo mi na mga panahon minanok ang mong tulog. Bless lang yun kaayo ang akong kinabuhi kaniadto. Kay bisag naa pa ko'y cancer. Wa na ko ibulag ang Biblia. Basa gyud kog Biblia. Pag drive kog taxi, basa kog Biblia. Maubitaw to nga naminaw ko atong mga driver taxi nga mga kanang mga hilas, kahugaw, kaulag nga mga istorya. Hapit ko nadani gyud ko kay nipila na mo ta ko kay mo kuha po ko babae diha sa dili ra ko mo isgot unsa tong street diha Cebu City. Kusog ka ito sa una. Nya giingnan man ko sa tingog sa ako ang dughan nga kabalo ko nga tingog to sa Holy Spirit. Nga niingon dito nga John, useless among pagbasa-basa sa Biblia kung mukuha ka aning mga bayhana. Kambyada ko permira. Pagkabantay sa mga babae nga paabangan, di ko mukuha, na usab ako na una, gidukdok akong taxi. Og bato. Mao na nga, ingon gyud ko mga kaigsunan, ang tentasyon, musulay gyud na nimo. Sa panahon nga maghuna-una kag dili maayo. Ang Ginoo dili mo tintal nga aron ka makabuhat og dautan. Musulod ang tentasyon kung maghuna-una kag dautan, maghuna-una kag dili maayo.
Muna nga bantayanan kay nalunggan og mata. So muna nga nanalipod gyud sa Ginoo, nanalipod gyud sa akong kinabuhi ang pulong sa Dios through the Holy Spirit. Itabangan gyud ko niya. Nya every ministry dunay mga trials. Nya diha gyud ko nakakaton sa mga pagsulay. Usa nga gihatag sa Ginoo sa akong kinabuhi nga akong gipangayo kanang pagkamapailubon o pagkamapobsanon ug dili dapat kalimtan ang pagkamatinud-anon. I-bless gyud ka. Moingon ko kung i-bless gyud ka. Akong gidasig gyud ang tanang mga Kristohanon. Ayaw pagpaas as if nga Kristohanon ka, kusog ka ikang ma-rebuke sa uban, kusog ka ikang mo murag ikumpara nimo ang imong kaugalingon sa uban, kay naa pa ka anang kadasig karon. How about kung ikaw nay sulayan? Mo na nga usas ako ang ika-suggest ninyo. Ninyong tanan. Aron mo tubo ug mouswag ang inyong pagkakristohanon nga dili lang mo kutob sa paminaw kundi sa pagkaton ug pagtrabaho sa inyong nakatunan. Inani ni i-love ang Biblia. Higugma ang Biblia. I-love nimo siya. Kung doon na kay higala o suod sa imong kinabuhi, ilisi og Biblia. But ipasabot, kung naa kay pinakasuod nga higala, doon na kay mga pagsulay kabugaton imo din siyang tawagan. Nya dili biya tanan nga higala mga kaigsonan nga naas maayong mod. Ug gisapot para mang uroy to. Matabang ka. Kung padalitan ang imong amiga matawagan nimo kay naakas problema, naakas kaguol, naakas mga pagsulay unya, ang imong amiga oy utro pong gisulayan. Utro pon nga naas kaguol mga kaigsonan kos Ginoo. Dahil tawag bes. Ang nahitabo mga kaigsonan, matambagan ka nagdili maayo. Pero kung ang imuhang sa imong kinabuhi ang pinakasuod nimo Biblia na kay pagsulay sa imong pamilya, sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, muduol din kag Biblia, lipayon kas Ginoo. Kung doon na kay pinakasuod nga higala, wa nay lain Biblia. Sultihan ti ka. Mouswag lagi ka. Mouswag lagi ka. Sultihan lang yun ti ka mga kaigsunan kay mao gyud nay akong na-experience. Kadiya sa Biblia tudloan gyud ka unsaon pagpaubos. Tudloan ka unsaon aron mo kalma ka. Mukalma ka that time nga naay mga pagsulay. Kay usas mga pinaka-importante mangun nga kinaya ka ng kalmado ka. Dili ka malisang dayon. Hangtod nga di gyud ka malisang. Kalma lang ka. Kabalo ba mo mga kaigsunan na mga tao nga nagtuo pero dali kay malisang. Taratat dayon kung mo istorya. Tratatatat sikuan man ko hinungdan sikuan. Kusog ka ayong mamahid. Unya mo ingon pag yun, hilom lang. Kay dili tinuod. Mo ana pag yun, mo hirit pag yun ba. Pero unsa may giingon sa Biblia nga ang taong kanang naikaalam magpakahilom lang. Kung dunay mga isyo, kung dunay mga isyo nga madunggan, makit-an, may balaan, magpakahilom ra na. Pero katong mga hungog, mga buang-buang, maoro to'y mutaratatat. Manay atong pamalandongan, ikaw sa imong kinabuhi karon na minaw ka sa pulong sa Dios, so man ay mga problema taratatayin ka. Kusog kay kang makuan si pastor, kusog kay kang manumangil ba? Ay si pastor manggod, kuan ka si pastor. Ay si kuan manggod, sister, si brother. Agsiya. Ay ikaw. Unsa may imuhang na-contribute sa inyong simbahan? Unsa may imong na-contribute kanang sa pagkayaw-yawan, pagkahimantayon, nya mouswag ka na, motubo ka na. As kang ilada nimo kung mauna imong pagtuo. Mauna, mga kaigsonan, aron madasig ka sa pagbasag Biblia, himuas yang suod nga higala. Dapat wa kay laing interesan. Himuang higala ang imuhang kaugali, ang imuhang Biblia, no? Himuas yang higala. Wa nay laing pinakasuod dapat sa imong kinabuhi ang Biblia. Sultihan ti ka mga kaigsonan, mahuman lagi nimo pagbasa ang Biblia. Sugdi lang. No, sugdi lang sa pinakagamay nga Biblia. Kung dili kaya nimo nga kung wala ka sa training o kaha musud kag mga trainings sama sa mga atong mga kaigsonan nga miingon nga pastor, gusto kong maapil sa imuhang group chat. Gusto kong madugangan akong kahibalo.
Pero nindot nga pangutana kanang gusto ko nga gamiton si Ginoo. Kay pwede man gud nga daghang kag kahibalo, pero gamiton nimo ang kahibalo pagpukan sa laing na ing kahibalo. Murag i-compete nimo ba sa uban? Murag nag-orasyon. Kay mo man ay nahitabo sa orasyon nga na kay orasyon, makakita po kas laing tao nga nay orasyon. Mangita po mangayo po ka sa iyang orasyon dayong banggaon nimo. Mauman ay nibuhat sa akong amahan sa una. Na say orasyon, na say habak, na pumimang habak. Unya, makakita siya na ay mga abilidaran nga mga tao kay nay orasyon, iyang pangayuan og orasyon, iyang paawayon. Kinsa tong lana nga mabuka, apil de. Muna nga, dili pareho ana. Kung naa kay kahibalo, naa kay kaalam, ayaw gamita pag pangumpara sa uban. Gamita pag rebuke, pagtudlo, pagbadlong. Maunay gipakita sa Biblia. Diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16-17. So, pinakagamay ha. Inani niya. Sugdi pag memorize og mga gagmayng bersikulo. Unya, og nanak kay mga na-memorize bersikulo, apil din kag mga sales group. Madasig nga ana. Naay mga memory verse diha. Dasig din ka. Unya, para madasig yung ka, i-share na nimo sa imong pamilya, imong mga anak. Kung ikaw ang amahan, kung ikaw ang inahan, sayon kaayo na nimong i-train ang imong kaugalingon. Kay ikaw may leader sa imong balay. Imuhang i-challenge sa imong anak, o sige dong, kinsa na ay mga bersikulo nga makamemorize mo niya ka ng mga bata, dali ba ka na kay makamemorize. So ma-interest ka, madasig ka. Nga ako po, memorize po ko. Kay mo ingon po na nga mga bata, ikaw pa, memorize po ka. Ya, maluya ba ka anak. May rabia na sa sugod. Labi na kung dili ka interesado. So ayaw lang yun og likay lang pag ayaw nga mas stress ka sa pagbasa, mas stress ka sa pag-memorize. Kuan lang god kanang ikalma lang god. Og di ka memorizean sunod semana, ikalma raw sa. Dili ra gud sa ta mag-memorize kay murag niluya ka. Ayaw lang yun pugsa. Balik na po kagbasag Biblia. Unya kung maluya ko kagbasag Biblia, undangi. Undangi lang sa. Kay naluya man ka ana, ayaw pugsa, ayaw bitaw siluti ang imong kaugalingon kay pagbasag Biblia nga naluya ka. Magpaampo ka. Adto ka paampo ka sa imong pastor. Papandong ka, pastor, pandungi ko. Ako kadaghan ng pastor nga akong gihangyo nga, pastor, pandungi ko, pastor. Pandungi ko, tudluik ko. Kay mao gyud nay ato ang masinatian, naa gyud ang kaluya. Maluya gyud ka. Pero mao na, kung magpapandong ka, magpaampo ka, ayaw po duol atong nanganaluya. Ayaw po duol anak nga naay mga bisyo. Kay samtang napugos na silang ampo, ilang una-una, pareho ra gyud nako ning tawhana. Dapat magpaampo ka atong mga tao nga giampingan nila ang ilang dihog, ang ilang hiyas, ang ilang gasa. Kaya tanang tao na ay dihog, tanang tao na ay gasa, tanang tao na ay mga talento. Wala na lang diskubre ha. Wala na, kumbaga giandaman na sa Ginoo giandaman sa Ginoo ang matag tao gasa. Na ay mga proseso nga gipakita sa Biblia. Wala lang trabaho sa tao. Basig usa ka, wala ka katrabaho sa proseso nga gipakita sa Biblia. Kay busy ka kas mga vlog, busy ka diha sa mga content creator o kaha napugos na content ang uban kay na mga kasagaran mga content creator mura magdipa uswag man dato man. Pero dili na sa sala. Dili na sa sala ha. Kung naa kay tinguha nga iblis pug ka sa imuhang pag gama og content kay naa kay mga tinguha nga mas magamit ka diha sa lain nga mga buluhaton sa simbahan, okay ka ina siya. Kaysa manarbaho ka, kaysa magnegosyo ka, kay ikaw ra may nagbuot ana. So dili na sa sala ha. Wa gyud ko moingon nga sala kanang mahimo kang content creator kumbaga.
So usa po na sa mga ideya nga makatabang nimo sa imong interes nga damor kang gamiton sa Ginoo. Importante nga, Lord, gamit ako. Magtrabaho man ka, magnegosyo man ka, basta kay ang imong goal, magpagamit ka ni Lord. I-bless lagi ka. Moingon kong i-bless lagi ka. Sign nga gi-bless ka sa Ginoo mo ni. Kanang naani mo karon, imo nang gigamit ni Lord. Unsa may naani mo karon? Time. Di man gyud wa man gyud tao nga way time. Ang tao nga way time katong taong patay na. Muna itiman an gyud nato. Ang time nato gigamit ba nato para ni Lord? Time nato sa pag-atiman sa pamilya gigamit ba nato sa paagi nga naimaya ang Dios? Time nato sa pagsimba napataas ba gyud ang Dios? Kay base og kanang naa sa simba mga kaigsunan labi na gyud sa mga music team. Kuskus dito na niya wala ito'y basa-basag Biblia. Mao na nga I hope nga naamoy nakatunan sa atong panag-uban. Medyo alas 7 naman pod kapin. 21 naman. Hinahinay sa kog panamilit. Pero mao ni siya. Akong kasing-kasing kalipay nga nagbasag Biblia, nagbasa sa inyong mga mensahe. Kung doon na pa'y mga pangutana, ipaabot na diri sa atong programa. I-chat na sa akong account Gideon Candelario o kahatext sa akong number 0932-6384134 0932-6384134. Unya i-bless lagi ka. Ako mo iyong kong i-bless ka. Kaysa mga ako nagpatudlo o gitudluan, nakita nako nga ang Dios naguban. Pailob, paubos lang ang hinigiban o ang pagkamatinud-anon, ayaw wag tanga. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ako nga nakiguban ninyo ninintaknaa. Nabati nako nga gi-bless ka sa Ginoo. Ipanalanginan ka sa Ginoo. Sa mga pulong, mga mensahe nga atong nakatunan. Og oras na sa ako ang pagpanamilit katong ni request og kanta nga gitara Sister Elena og Sister Elena manghayro kog pasensya no kay oras na pud manamilit ko kay mahatod kog napo koy ihatod pod og katong nga pauswagon og tulata lang ninyo mga kaigsunan nga ako nas ma-upload sa YouTube kay kuan pa man kanang hinahinay pa nako og kuan kanang limpyo gyud ang sunata. Lamang mo ga-adjust gyud ko kay keyboard ra man akong gamit. Kay sa unahan na ay ning saad gyud nako nga palitan ta niya og drums. Nga kung gipangayo nga electronics drums, pangayo nako sa Ginoo. Niya ingon siya, pastor, ay la usag palit sa electronics drums kay ako ra gyud nang ako ray palit ana. Amo na salamat sa Ginoo nga hulat-hulat sad ko sa keyboard lang sa akong gigamit. Unya katong gitara nga electric guitar nga dugay naman kay ini akong electric guitar kay katong ako ang duha ka electric guitar at tuwa man to sa mga simbahan na kung gipang-apod-apod. Kani kay naa ni siya ground bisag saon akong subay bisag saon akong kuan giisla na akong pick up naagya po siya ground mo ground gyud siya kanang wala na koy idea nga kung saon ako pagkuha ang ground kanang siguro sa iya ning kadaan sa likod sa mga pisa ba nya akong islan og pick up mao ra gyapon naagyapoy hugong. Munang nagampo ko nga maka kuha ko og kanang gitara katong electric para na ako'y lead guitar. Kay lisod man lahi gyud ang kuan bitaw. Lahi og tingog kon ang ilid nako ang keyboard. Bisag asa ko mangita og tutorial sa YouTube. Ang keyboard dili gyud siya makaapas og lead sa lead guitar. Naagyoy tuno ang electric guitar. Naagyoy kaugalingon siyang tuno ba? O tingog. Nga dili maapsan sa keyboard. Muna nga ako ang record karon dili nimo makit-an nga naay lead guitar. Kay dili nako magamit ang ako ang electric guitar kay naa say hugong. Saba kay siya. Dili kay nako siya magamit. Siguro tungod sa kadaan sa mong electric guitar. Kay mahal biya gid pod kung mopalit tag electric guitar. Nya
na ay mga panginahanglan nun sa simbahan, kinahanglan po gyud na maunay akong i-priority. Muna nga salamat sa Ginoo sa iya nga pag-amuma, pag-atiman, pagpangga, pagtagbo sa tanan. O dalaygon ang Dios sa ato ang matag kinabuhi nga nagpagamit ta sa Ginoo, kana bitaw na malipayon ta nga gigamit ta ni Lord, kana bitaw nga tinguha nato nga makaalagad gyud tag Dios. Mao gyud pinaka-importante nga dili lang sa pulong, no? Kundi makita ta sa Ginoo nga nangalagad ta diha uban sa mga buhat. So mag-ampo ta mga kaigsuonan. Atong pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa iyahang mga pulong mga mensahe nga atong nakatunan niining atong panag-uban sa kabuntagon. Mag-ampo ta ug mag-inampo ay ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong pag-amuma, sa imong pag-atiman, sa imong pagpangga sa matag usa namong kakinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon, pagpangulo. Salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman o gitudloan sa mga butang nga angay namong unahon o katunan. Sukat pa kani Padayon mo kaming giblas tungod kay doon na kay mga plano tuyo sa mong kinabuhi aron pagpanalangin sa uban. Ilabi na o Dios sa mga bulhat o panginhanglan sa mga panahon nga kami mag-alagad kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga mong gilagaran nga magpanalangin ka sa ako mga kaigsunan nga nakaroon sa ilahang pamilya, pagpinoy-anan, silang trabahoan, mapanegosyo. I declare nga imo silang suplayan o panalanginan. Naa kanunay ang kalipay, kalinaw labas sa tanan ang kausaban nga ilhanan nga kaming tanan makasulod sa dapit nga imong giandam. Ubanay kami o Dios nining taknaan, nining adlaw, ubanay kami panalipdi. Amahan Dios yung makagagahom, amo na usab nga salig itugyan diha kanimo nga mong kinabuhi. Tanani mo katawhan, salamat ikaw o Dios makauban. We declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios magapanalangin kay ninyong suon Pastor Gideon. Moingon na usab sa itong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalad mga pagday nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang
tanan